Honorable Carlo Moraleon malipayon isip amahan sa tanang barangay kapitan tungod kay nasitol ang problema sa barangay sama sa boundary dispute ug ang boundary dispute sa barangay nahimo kini nga problema pila na katuig o pila na usab ka administrasyon ang milabay og sa pagkakaroon na hatagan na kini og kasulbaran. Gipasalig ni Konsel Moraleon nga mahuman ang survey sa Philippine Statistics Authority iyang paningkamutan nga mahatagan og pagtagad ug makuha ang land area sa matag barangay. Sa ko ang kagulingon, no? Malipayon ko nga ato ang nasitol ang mga ginagmayng problema diri sa ato ang syudad. Sa kadugayon, sa pila na ka tuig nga ning labay, pila na ka mga administrasyon nga naglingkod, karon ato na gyung inahinay og sulbad ang problema sa dispute sa ato ang syudad. Ang survey sa atong PSA, mo na po na ang ato ang inahinayan na po pagpaningkamot nga makuha na ginato ang land area sa ato ang tagsa kabarangay diri sa Salis. Si Konsel Carlo Moraleon. Kagahapong adlaw iyang gipasalamatan ang barangay San Antonio ug barangay Dunya Consuelo tungod kay sa katapusan gisitol na nila ang maong barangay mahitungod sa boundary dispute. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD 45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.